Morning guys, nalit mi og mata. Alas 5 na, wa pa may naka-display. Hindi. Guys, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Da nagbutang-butang pukuan guys. Da maadjong buntag ug maadjong mudto, maadjong hapon natong tanan guys. Mi 9 day ron guys. So adlaw karon sa butuhan diya ako guys, maninda ko karon diya. Sinikol na do guys, nagprito pa sa kanang kahoy siya nagprito sa kuan guys sa katong mawahay man tong display na guys, katong turon nga pilit. So kay basig daghang po mga taog timo guys, manang ang putong giapil og baligja anda. Natanaw na to guys kay mo adto na midus kasada, banana meat og pansit, bagyo beans og katong igado. So mo na ni mga i-display ron guys jog. Luto na kang malagkit toron. So mo ni among naluto guys, wa na maluto ag kuan guys kay alas 4:20 na ko nakamata, wa na maluto ag upo. Ugma na lang siguro naluto itong upo guys. Ang gusto mo riyan kay nangita ra banig ka ng kisay ganahan na ni makipag chat meet. So single mom na ni siya. Ganahan mo na ni jam single mom. Salamat. Bitaw ako na sang best friend, single mom na siya. Salamat. Hello guys, nay nang na guys. Taga-asa mo, miss? Taga Kubong. Mga taga Kubong ni sila. Ja, salamat din yung pagkaanda ni sa kanana ni Ate Lodi. Si Kunsi Halodi. O diri kayo aron magbantay ka diri kuan. Jidmi sila na guys, si Yasi, si Ma'am Ivy. Magsijin na sa tana sa video ka? Ha? Watch ko sa online. Kina kaya makita ka dito sa Si Aliana na ara pa magkita sa Aliana. Nimo. Si hi to Aliana. Hi ko Aliana. Nina. Naulaw na natin. Yes, akong Yasi. Welcome to Ate Ruby's vlog. Ina dayo. Welcome to my vlog. Nag-vlog po niya sa guys, si Yasi. Sige ni sa tanaw ni Aliana. Og ni Si hi. Si Aliana. Si Aliana. Hi Aliana. Si hi. Aliana. Ulaw na siya te. Are you sure? Sa'yo din sa mga tubudin sila mag-district room. Sila. Akong pares te. Ate ako ra ate. Akong pares kay mo dito sa Lagsimala niya ako dili ra kay magpa-check up. Ay, ang ka-cute po siyang sudanagkan. Mo ni ihang kuan balunan te. Tanawa yan na oh. So, grabing ka-cute pagkaon ni kuan ni Yasi oh na gamay kay sa balunan. Nice kay siya kay kuan oh kanang tawag ito kanang dili plastic ba. Sundot siya kay siya. Si hay na ba na ulo man ni siya? Diyan nga kaon siya dari nagahuwat pa mi sa plato. Dugay kay tumo. Mo ko may paghipos gud niyan yo di balik dito ya. Ti dagan kay mo giluto. Malamit katong mga gamay ra May panihapit ko dayon daan kay kanina. mo na sila kaon May diha. panihapit ko daan. Kaya buntag.
Gani, Yapit siya may agi pila, mangud ko. Kuan, banana meat, daghang kayo ko giluto. Bidali mangud ko pero makabutar ko dayo. Ano nawa. Namon hito ko Si Ate Cristel na. Kailan te? Sige na gana siya tanas imong vlog. Diyan ka ni Cristel. Na Ate Cristel. Layayay mo kay Cristel. Das ba na yung tawagan? Na ayun na kay basin busy sa Ate Cristel. Kay siya biyoy. Wali panood like kay ako din. Bakon man ko din ako din sige kay. Mabutar na lagi ni kay sige ko. Sa may yung gilantan siya? Wala te. May mag-iisip kay sikitan sa ikaw. Good morning guys. Good morning. Guys, sige niyo. Ay. Kung ano ba? Ito lima niya sa upat. May padala. Ayaw. Siya. Ay, itong Cristel, pagari asas Cristel. Ano ito mo? Panabot mo. Pari ka kang magtabang na ko dili. Ako mo ko di kasi dalan lang ko na yan. May panhapit lang Ay, Carly yan, ay siya no. Nakakip ko anite. So, ikusod ang mama kaya ako Dali, na yes, dito. eh. Sinapaon na kayo. Mom, I will save my laundry for later. Okay, later na. Bibi ako, be. Tikron. Asa na? Mag-pick ka ni? Take out ug ano na tay oh kana tay. Ani? Oh na usa. Di ako raging ako ra ay agot da kay dil niya korot. Ug apili pug pansit ate. Usa. Magsamok-samok jud minimo te. Sige rago. Nagkaon na ako check up sa bata doon. I'll go. Ha? Bye. Hindi 5, sige. Yan. Lihapi na ni siya, te, kaya makita siya sa imong vlog. Sige, siya ingon mo. Ato ko ni Ate Ruby, ma. Ako mo tawag si Cristel. Kila siya sa still sa. Kila siya sa na. Siya siya tara sa imong video dito. I-download ba dyan niya, te? Te, unsa yung size sa TL ni Cristel? Ako sa niyan, sakit na yan. Talaging, oh, sige na, King. Sige na. Mutar ka? Si hi to Aliana na, God. Hi, Ayana. Alexi. Hi, Steve. Wala may di ay. Aisa. Ate Aisa, si Terry Burst, si Kuan, si Nanay. Yung si Tatay. Nanay. Mama, So na ha, kayo mong mamasel ka dito ha. Sus, busy kayong live di oy. Big mouth kayo. Ato tagbuhol ha, kay mananatos. Tarsier. Busy na kayo miti oy. Okay na uno. Sige, pulti lami lagi kayo imo. Kuan mo na siya malagkit na turon ba? Ayun, Yeshi. Ang timo ka siya. Diba? Snap. Hindi na. Ito. break. Lunch break. Sige. Sige, salamat. Kirira ako gipaw kay wala pamahaw. Manami ganiha. Yasi. Ate Cristel. Oh. Wala ka. Uy, Cristel, gipangita ka. Wala na siya kaila si Cristel. Sige. Pangita ka niya. Dara agi. Dara agi nak. Dara. Nak dito agi. Ihag siya kay. Ihag. Sige, magnak na. Pangita ka niya na. Sige, gidownload ba dito niya mo Oh, video. Dante, sit down dante. Sit down na rin na. Nasa Ubanisa siya, ubanisa na. Nasa Ate Ipangita mo Cristel. ganyan na. No, dako pa kag daw ni Ate Cristel. Wala si Ate Cristel, nagkita lang din niya si... Wala Ano si Pangita Aliana, si Cristina. Ano, mag-live-live ito, tapos buhol naman na sila kan. Ingon siya pag mag-abot dahil siya. Asa si Ate Cristel? Ano siya? Asa si Ate Cristel? Hi!
Nay, kuan ito lang nay. Enough ka? Sige, enough na. Isulod na mas plastic na to. Lagi te. Te, pila tanan te. 20. Kuan lang jud ma'am kanang bitan nga mama kay. Ano ko ko ma'am di hapon oy. Hoy mama, atay siya kay mo anturo ba ta district. Nak, Ate Christine. Ate Christine, Ate Christine. Agya si. Pati niya siya Agya, Ate ihag sa Christine. She is Beautiful. beautiful. Ate Christine, beautiful sa Ate Christine. Thank you. The dog doesn't bite. Dili mo bite. Ahal sa guys, wapa kay nasang pagkakuano kay na dimple liwat ni sa naho guys. Pag-iuming duha na dimple. Yan na sa Ate Christine oh. Di ko asa din. Welcome. Welcome to Artemis Vlog. Ate Ruby's Vlogs eh. Sige na, good na. Welcome to Ate Ruby's Vlog. Sige na, gitigan na pa. Ba't kanya say about Ate Ruby nga? Gitigan man kag ko ano lipap. Sige. Thank you. Kasi wig ko. Biyag. Enough na kay malubat na. Pwede rin sa Asa akin. nakaagi? imong Sisira ba papa, jud guys siya? papa dito, taas. Salamat kayo Ma'am Ivy ha. Niya wara ba jud ko ikuan ka ng bitbitan ba yan arang Ay, nante kay nagdala kami sa kinamit ako rin ikon. sige salamat ka. Si Kuya nagbutar pa. Ay, nagbutar pa sa karon? Oo, nagbutar pa. Dali Ishi, kaya itong bata ni Ishi, dali Ishi. Ma, kaon ka turon. Dali siya. Ang buka. Dili. Ay. Doy Kayo. Tao na kong nanay oh. Labo na ako si nanay. Lula ni Yasi. Yasi. Hili kinagano'n na. Bitaw kayo. Si Kuan man eh, si Dante. Dante. Yasi, si Dante man na Dante. Yasi. Si Dante. Napakakabutar te. Wala pa, naghuman ako na ron. Is he a boy or a girl? Boy. Sus, nosebleed man tani mo. Yasi kay English speaking magugini siya oy. Boy si Dante. Para sa akong alaga baga si Tumtum nga di kay baw mag dili magkuan, dili makaibaw magbisaya. Pero para makaibaw naman siya. Ay kabalo ra man gud mo Bisaya te. Pero mas nindot jud daga ng mga ana jud sila English. Ta nagilam-hilam ni Yasi si Dante, Dante. Si Yasi Dante. Si Yasi man na Dante oh. Love di po na sa tiro di ay. Lovely. Ningkaon sa turon nga malagkit. Mao dyan imong mama Dili. sa imong Papa ni Ishi. imong nanay. Hello. Pariho di mo na lula ni mo, Yasi. Salamat ni lula ni mo, nanay. Kay labra babud kayo ako mga nanay, lab jud kayo mga nanay. Gawi-dawiran jud ni Dante oh. Gawi-dawiran ni Yasi. Uy, ano pa? Na may monggas. Mas Yasi oh, nagkuha na silang duha oh. Si Yasi nga, biba kayo. Babay ko do Ate Christine. Your water. Where's my water? Turo oh. Ate Christine, ibi hatang sa. Salamat. Babay Yasi. Babay Yasi. Salamat Yasi. Bye Ate Christine. Bye-bye, Auntie Kristen. Bye-bye, Nay. Oh, salamat. Bye-bye, Yasi. Love you. Love you, Yasi. Bye. Huli na sila, guys. Wato siligtan ako sa video niya family, Burato family. A few moments later. Dari guys, agang naong guys, mura na ko gi COVID. Diya, wala ko kilay. Diya, salamat day ka jugo guys kay alas 9 para nahurot naghangsidaan, dapat kaputahin. Diya, nadugay lamang ko na to guys kay namo ko ibalik jang malagkit nga turon. Diya, daghan man kadto tong giluto. So abot man tuog 200 ka buok. So hanggi watuwatan na to guys. Nalingaw man pugod to tanaw-tanaw kay namo puy libreng pakaon dato sa mong sidingan lagi kanang na may mga libreng pamahaw og paniud to dari sa katong mga taga babaw sa mga supporter lagi pud nila man ang gipalibre sila kaon ug kanang kuantong ilang gipakaon guys kanang munggos ug ginamos sagol jani kaon pug guys lami man di pud munggos ug ginamos day Paris day ay
So dito to sila ka kung si Haludi so ang baligjaan. Diya guys, salamat ka jo ni jung tanan diya padung nami karon sang bana mo buto nami. Kay mo pahuway po ko karon guys kay hang mata mo rag luy-luy na kay gabi ganiha di guys sudugay ko kadto ko nakamata kay nakamata man ta kog alas 2 ko mobangon ta kog alas 2 ko ay sa jupa so ni iglip ko hala pag mata na guys kay alas 4:30 naman. So dali jugog luto gali ko badyo gali kay prepare naton ha gabi guys sa natong gi hapkok pagluto ba. Yo iho na laman hang gibutangan og timpla. Diya tara guys kay mo adto na mi sang bana na kay mo boto sa mi. Sa ta sa kadug pila kay duha ra di ka machine diri ang naka destino sa among barangay. Murang aduga sa kadto diri mahuman ang mo boto. Siguro guys di ko makapaninda og guys kay hapon na di ba ko makapalit dug kuan sa merkado. Kay alas 3 hapit na mo alas 3 ladyo pa kadto mi. Ladyo pa dyan ang amang pila. Guys, nara ko nasbay ang giipit ang buki grabe ka init dadto kuan guys. Pila na mo dadto unja. Mo lagi guys duha ra lagi ka masin ang naadarin ja. Siyempre daghan ba ja kadto mga nang buto. Unja guys di ko makapaninda ugma basin ugma pa ko mamalingki kay ang bana ang gisugo kanya kay wade mi madung aga bugas ang gisugo sa palit og dito sa lungsod og bugas. Parang wa ko no kaajoy naninda dito sa merkado. Ja, salamat kay kadun tanan guys. Ja, salamat kadun sa mga namalit sa mga sedaan guys. Sa nahurot ja. Ampo lang ta og amping. Ja, see you next vlog. I love you ni tanan.